Yes, good morning. Naanagid mi diri nakaabot na gid mi sa I Love Eden. Kaabot na gid akong lalab. Oo, Lisel og si Endot guys sa Il. Nagulan. Davao. Oo, ala. Si Il. Ay parking. Susulod ta dito sa ilahang kuan. Ni avail ta sa ilahang kanang buffet nga 600 pesos. Lunch buffet. Lunch Eden Nature Park, Turil, Davao City. Mao ni ang makita nato sa mga nagkalat na mga photo sa Facebook kuno moari diri sa Davao, labi kong mga first timer sa Davao. Ang unang ilang suruyan or most of the kanang mga turista diri gid sa Eden sila mag-ari. Kay nature park siya ug daghan kaayo ang makita nga pwede mapicturan. Kay kani sila na sila mga rides usab. So, daghan na kayo pag-abot mo diri, daghan na kayo ang nakapila na mga tao, mga turista. So, kani siya mo ni ang lobby nila. Wani ang lobby kay kun kani wa pa nag-ulan, wa pa nagtaligsik. Ana ni sila sa mga kalaing-laing mga spots diri sa maong dapit nagapa-picture na. Pero karon nagtaligsik, kusog-kusog pa ang ulan. Kaya ang ilang start sa buffet is 11:30 pero wala pa 11. So ang mga tao standby sa standby. Payong-payong. Abot-abot ang mga tao. So, mo na ilang lobby na kanang mga book guest mga nakapabook nga mga guest dira mo na dia siya report mga walk-in guest register dira sa ilaha. Ipabalik ang kapa. Ina dabe? Ibabalik ang kapa? Ibabalik ang kapa. Wala ko illegal na video maganda kasi ako sa naputlon kaya atong picturean mo na akong duha ni tatay. Derito, diha ilang buffet sa silong. Dara, picture. Picture si Il. Love Eden. Love Eden! Mao din ni tourist spot diri nga gwapo. Ayan. Eden Resort. Pwede ra mag-hotel, pwede ra pa mag-restaurant. Ayan. Bamboo This Beach. is a challenge for you. Okay, Guwapo so you kayong do mga it design. correctly. Sayo sahan! Gwapo kayo nga lugar. May balay sa mga inipan. Mo ba? Nindot kayo, bugno kayo nga lugar. Naami diri sa Eden Nature Park sa Turil, Davao.
Kana sayaw gyud lami di ka mo sayaw oh. Terus Father's Day, Han. thank you, Mami. Di advance birthday sa Eden. Oo, sa Eden. Mo ni ang kuan nagpaabot lang mi mag-umpisa ang buffet. So mo ang place nila sa ilang buffet. Oo, wa pa next start. Mga 11:30 pa. Mga ano siguro 5 minutes. Start na ta mag-buffet. Kuha na ta. Hala, naginilugay sa pagkaon. Parting daghana, disorganized kayo sila. Dili nagapila, iya lang. Wala o payout. Oh, ready na akong darling. Nagakuha na. Upti kayo. Oh, at Liesel. Mas Oh, diri ta. Diri tayo mga salad-salad diri. di na manglabok. Di na manglabok ni mo. Wala, idol. Nauwaw sa imo. Eagle? Eagle cell? No? Philippine monkey. Philippine monkey. Hello, Moy. Moy. Nagluya mo gigutom. Kanan la. Pwede nyo nakulong man mo dira. Wala mo gibuhian. Para makaspread inyong wings. Parrot? Pheasant. Golden pheasant. Hello? Lumigo. Gwapuha nga. Uy, blue siya, no? Diyan, kanadako kayo ma. Wow. Ano tada siya? Mo spread iyang wings. Uy, mo ra mga niwang. Magwaw pa rin. Spread your wings! Spread your wings! Sikat mo ni. Hi! Sikat no? Nasa Eden ka? Kalimot ka? Kalimot ka, busog ka gasirok gani ha? Gagubot. Kasi masulti mo sa ito pagpangawan kanina, dami man bibi. kayo ilahang mga pagkaon. Ang problema lang kay gagubot pertindaghan ng tao. Ang inyong buffet,
Sa kan umay. Anyong buffet, okay man yung food. Eden Nature Asa na Park. mga kahoy-kahoy. Pero, Wa mga plastas. murag merkado, nag-inilugay, murag payout sa ano ba? Sa mall ba? Kuan, nagkagubot. As in Jude, dili Luoy, maayo. luoy, Mas luoy. maigid. Suggest lang, mas Lo- okay gid magpila ang mga tao. Luoy kayong bata. Mm. Naghuot. Naghuot katang Sino? unang Oo. unang pagtangka Kanay, gyud yung sa tourist spot. buffet. Number 1 is sa Davao. Mm. Problema lang katong inyong buffet gagubot murag merkado. Lagi di maayo, labi na kun og na ating mga bisita nga kanang mga foreigner ba. Muuaw ta. Di maayo kay nag-inilugay sa pagkaon, nagdasok. Pero lami yung pagkaon. Mm. Okay man. Pero katong kuan, akong nakuha na kanang fried rice ninyo, medyo there's Do something not na enter. something na kuan kanang hindi na maayo nga taste ba mo tong anak ko gikaon. Kanang pwede sa Instagram ba nga mga area kay daghan kay diri mga gwapo kay nga mga spot pang Instagram. Kami maka-shuttle guys kay Polybok ni daw. Pusing LL ay. Pusing LL bay. Polybok ba dahil nga bakanti man?